Langit no Amahan, daghang salamat sa imong pagtigom karon kanamo karong gabi una. Hinaut unta nga ang among pag-inambitay, makapalawom unta sa among kinabuhi sa pag-ampo, kinabuhi sa pagtuo, kinabuhi sa paghigugma ug paglaom diha kanimo. Panalangin ang among mga igsuon nga wala namo mahiuban karon. Hinaot nga kaming tanan, ampingan nimo sa imong gugma ug kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Palihog manglingkod. Daghang salamat sa inyong pagtambong karon. Murag mas daghan kita kaysa una nga Biyernes, no? Tulo ka Biyernes sa atong recollection nga gipahigayon dinhi sa miaging simana karon ug unya sa sunod nga Biyernes mo'y atong katapusan nga recollection. Gusto nako ipahibalo tungod kay gisultihan ako nga sa atong webpage sa Facebook dunay mga daghan naghatag og comments. Ug usa sa mga comments no nga akong tubagon karon can we ask Bishop to speak English? Ingon ako nga I will answer to that comment now. As I have told everyone during the first session that this recollection is meant for the people from the Diocese of Tandag and those who are also Cebuano speaking people can also join us. Muna nga dili kaayo ko mo gamit og lunlon in English. Naa siguro pipila ka mga in English pero kasagaran binisaya para masabtan nato tanan nga ani adinhi sa atong diocese. Tungod kay naa may daghan ug ubay-ubay pud kanato nga wala ni adtong miagi nato nga first session. Gusto nako balikan gamay para lang makasulod kita kung unsay atong pagahisgutan karon. Niadtong karong 2000 umaabot 2025 sunod tuig gideklarar na sa atong mahal nga Santo Papa nga tuig sa paglaom o jubileo sa paglaom. Og aron maandam kita sa pagsaulog na niining maong jubileo sa paglaom, nag-ingon siya nga karong tuiga iyang ideklarar nga tuig sa pag-ampo. No? Tuig sa pag-ampo. Kinahanglan nga magmaampuon kita aron maandam kita sa pagsaulog sa Jubilee of Hope sa sunod tuig 2025. So 2024 is Year of Prayer. Mao nga doon na kitay tulo ka mga sunod-sunod nga mga Biyernes sulod ni ining Semana Santa nga gigahin nato nga mamalandong bahin sa pag-ampo aron kitang tanan maandam sa pagsaulog sa Jubilee of Hope sa sunod tuig. So, mao kini ang mga dates sa atong recollection, no? March 18 ang atong gihisgutan nganong mag-ampo kita. Unsa ang pag-ampo ug unsaon sa pag-ampo, no? The why, the what, and the how, no? Ug unya karong
karon nga adlaw, karon nga gabi gabi, no, ikaduha nato nga session, no, unsa may atong hisgutan. Atong hisgutan ang mga kalisod nga atong masinati diha sa atong pag-ampo. Kay ang kinabuhi sa pag-ampo sama usab sa tinuod nga kinabuhi. There are also difficulties, challenges, no? O sama sa kinabuhi, doon na kita'y kasinatian sa pagkamala sa pag-ampo. Kanang walay gana, no? Ug unya, unsaon manato kini sa pagdala, no? How do we handle when we are experiencing dryness, no? Kanang walay lami mag-ampo, no? Murag walay Ginoo, murag dili ko makasinati o makabati sa iyang presensya. Og sa sunod, Biyernes, katapusang Biyernes, atong tan-awon kung unsa ang kalambigitan sa pag-ampo o kinabuhi. Ang pag-ampo dili himulag sa akong kinabuhi. Ang akong kinabuhi gipalig-on usab diha sa pag-ampo. So, balik kita. Ngano mag-ampo man kita? So, daghan kay to inyo mga rason. Kay doon na kita'y gipanginahanglan sa kinabuhi, doon na kita'y ihangyo sa Ginoo, doon na kita'y isulti sa Ginoo, doon na kita'y isumbong sa Ginoo. O gusto pud ta nga makapaminaw sa Ginoo. Mao nga ang lawom gayud nga rason nga nung mag-ampo kita, gawas sa atong mga katuyuan, mao kini. Mag-ampo kita tungod kay si Jesus mismo maampuon nato nga magtutudlo. Og kung ang pag-ampo mahinungdanon sa atong magtutudlo, kita nga iyang mga tinun-an, magdawat usab ni ining kamatuoran nga kinahanglan kita mag-ampo. Dili tungod kay aduna lamang kita'y katuyuan, kundili sa atong pag-ampo, mahimo kitang susama sa Ginoo. Okay? Mao nga ang tumong gayud, no? The purpose of contemplation, the purpose of real prayer, mao ang pagkahimong susama sa Ginoo. Diha sa iyang paghigugma, diha sa iyang pag-alagad, diha sa iyang pagkinabuhi. So si Jesus nag-ampo. Kung dunay mga desisyon nga iyang himuon, nag-ampo siya. Sa iyang kasakit, nag-ampo siya. Dito sa bukid, nag-ampo siya. O dito sa bukid, panahon sa iyang pag-ampo, nausab siya. Si Jesus nagtudlo ka nato nga kung kita tinuoray gayud nga mag-ampo sa Ginoo, mausab ang atong kinabuhi. Mausab ang atong panglantaw. Mausab ang atong mga plano sa kinabuhi. So doon na kita'y mga gigamit nga mga imahe, no, mga hulagway, bahin sa pag-ampo. Murag makaingon kita nga, ang pag-ampo sama sa gamot. No? Sama sa gamot nga maghatag og kalig-on kanato. No? Kung dunay bagyo, dili dali matumba ang kahoy nga lawom o gamot. Ang tao usab nga nakagamot sa Ginoo, ang iyang paglaom, paghigugma o pagtuo, dili usab dali mo surrender sa mga kalisod sa kinabuhi, sa mga balud sa kinabuhi, sa mga hangin o mga bagyo sa kinabuhi. Sama sa kahoy. Ang ikaduha, kanang anchor, no? Angkla, pundo, no? Nga, kung dunay bagyo, kung ligon ang pundo, no, ang anchor,
dili mapalid ang baruto, ang barko, bisan unsa kakusog sa hangin o kakusog sa bagyo. So mao gihapon siya nga imahe sama sa gamot. Mao nga si San Agustin nagkanayon, ang tao nga dili magampo sama sa usa ka kahoy nga walay mga gamot. O kung duna may gamot, dili lawom. Ang baliti, dili dali siya malukat panahon sa bagyo. Ligon kayo ang baliti tungod kay dunay mga gamot nga tuag yun sa lawom nga bahin sa yuta. A person who does not pray is just like a tree without roots. So, unsa man di ay ang pag-ampo? Nag-ingon kita nga, sa Binisaya, ang pag-ampo, ang prayer, in English, no? Sa Binisaya, dunay duha ka mga paghubad sa atong pinulungan. Mahimo siya nga pangadji, mahimo pud siya nga pag-ampo. Og sa atong nahisgutan sa miaging Biyernes, mao kini ang kalainan niya. Kung mangadji, hinimo na. Nangadji na ka sa rosaryo, nagnovena na ka, no? So, dunay atong tamdanan, dunay atong giya. Pero ang pag-ampo, bisan og wala kita'y gibasa, makaampo kita tungod kay kung unsay naasulod sa atong kasing-kasing, ato kining gipaabot sa Ginoo. Og naminaw usab kita kaniya. Og ang pangadji, more on vocal prayer, no? Okay. Atong isulti, mabati, ang pag-ampo, mas hilom siya. Kining duha, no? Kining duha, importante kaayo nga mahiusa sila. Ang pangadji, magdala ka nato ngadto sa tinuod nga pag-ampo. O ang pag-ampo, magdasig ka nato nga mangita gayud og higayon para kita makighinabi sa Ginoo. O ang pag-ampo, usa ka relasyon. No? Dili nga, human dinhi sa santos nga misa, human sa rekoleksyon, wala na'y labot ang Ginoo sa akong kinabuhi. Dili, pag uli nako, pagbiyahe nako, no? Kung unsay imong kahimtang karon, mao ka na ang paagi sa imong pag-ampo. No? Naay uban nga mga tao nga mag-ingon, dili sa ko magsimba, dili sa ko mag-ampo tungod kay nakasala ako. Di ba? Nakakitay kasi niya tiyan ni anak. No? O naay akong kontra. No? But we have to pray as we are. Kay relasyon man kaha ang kinabuhi sa pag-ampo. Nganong mag-ampo kita kung asa kita sa atong mga pagbati, sa atong mga huna-huna, ug sa atong kahimtang sa kinabuhi. We pray as we are because God meets us where we are. So, mao nga, doon na kita'y gitawag nga acts. O sa itong acts, be? Gitanaw ninyo yung kopya. Okay, acts, meaning adoration, contrition, thanksgiving, and supplication. Kato akong example kaganina. Kinahanglan sa ko nga kanang mangumpisal. Aya ko musimba o magampo kay nakasala magugo. Dili lang sa ko magampo karon. Pero ang insakto unta nga ang akong pag-ampo, no? Kung asa ako, mao kana siya ang akong ampuan. Dili ako maghulat nga masantos una, magbag-o una, aron ako makig-istorya sa Ginoo. Kung ako nakasala, ang akong matang sa pag-ampo mao kini.
Ginoo, dunay akong nahimo nga dautan. Nasakitan kaayo ko sa iyang gibuhat kanako, mao nga ning balos ko og buhat sa dili pod maayo. Og kabalo ko nga sala kadto. O gusto nako mangayo og pasaylo kanimo. Mao kana ang sakto nga pagampo. Nga dili nga magbag-oo na ako, ay ako makaduol sa Ginoo. Sama sa nahitabo ni adtong anak nga mausikon, gigako siya sa iyang amahan. Samtang baho pa siya, nanimaho pa siya nga baboy. Wala mag-ingon ang amahan, pagligo una, ay ka makaduol ka nako. Ayaw gunit sa akong kamot ha, ayaw gunit kay baho kag baboy. Pero ang nahitabo, the father embraced the prodigal son. Even if he was still smelly. Baho pa. O sa dihang madawat nato ang mga pananglitan doon na kita'y mga panginahanglan. Ginoo, nagtuon gid ko sa akong exam. Nagtuon gid ko sa board. Hinaot nga imong lamdagan akong mga huna-huna. Ang akong huna-huna para makapasar ko sa board o makapasar ko sa exam. Ang akong mga ginikanan naghago para kanako ug nangandoy sila nga makapasar ko. Ug tuod man gibuligan, supplication. Ug sa dihang nadawat na ako ang grasya, nagpasalamat ko, thanksgiving. Dunay mga butang nga dili nato masabtan sa atong kinabuhi, ug sa pagdagan sa panahon aya pa nato masabtan, ug makaingon kita, Ginoo, ang imong huna-huna lampas gyud sa akong huna-huna. Sama ni ining kisami sa katedral. Taas kaayo siya. Dili na ako matugkad ang imong mga huna-huna, pero hinay-hinay nimong gipakita ang imong plano sa akong kinabuhi nga mas maayo pa sa akong mga plano sa pagdagan sa kinabuhi, sa pagligid sa panahon. Mao nga adoration. So wala gayoy panahon nga dili kita magampo tungod kay doon na magi atong mga pagbati o mga kasinatian sa kinabuhi. Okay, karong gabi una, atong hisgutan ang mga kalisod diha sa pag-ampo. O kung dunay mga members sa charismatic community, kadtong nakaagi sa mga Life in the Spirit seminar, nindot kaayo ni para kaninyo. Mga estudyante, mga ginikanan, mga anak, nindot kaayo ni para kanatong tanan karon. Iampo ninyo ako nga ako kining mapasabot kaninyo sa pamaagi nga inyo gayong masabtan. Kay mahinungdanon kaayo siya. Ang pag-ampo adunay stages. First stage, ikaduha nga ang, ikatulo nga ang. No? Okay? Ikaupat na to. So, ikatulo, 3 stages. No? 1, 2, 3. Atong i-reserve ang usa kay doon na siya luna. Sama, tungod kay nag-ingon kita nga ang pag-ampo sama sa usa ka relasyon. No? Usa ka relasyon. Mao nga, dili lang kita buutan sulod sa simbahan, tungod kay usaman kini ka relasyon, bisag gawas kita sa simbahan, nagpadayon kita sa pagbinuutan. Mga magtiayon. Kung sa inyong kamingyoon, no? Sa inyong kamingyoon, doon na kamoy relasyon isip bana o asawa. Dili ba? O. Dili lang ikaw mingyo tungod kay naa sa kilid ang imong bana o imong asawa. Bisan ang mga tao sa nagpuyo sa abroad, no? Bisan og layo ang ilang distansya, nagpabilin gyapon sila nga mingyo, no? Mao nga doon na kita'y mga
pahinumdom, no? Nga doon na kita'y doon na kamoy mga wedding rings. O kami pod mga pari, no? Naakya kami mga rings. O kini mga pahinumdom, no? Okay? Aron nga bisan sa distansya sa atong nahimutangan sa mga tao nga atong gihigya og unsa kana sa dinhi sa tandag kanang tabanog. Kabalo ka mo sa tabanog, kite, no? O layo na kayong tabanog, no? O pero konektado gihapon siya sa naggunit niini, no? Ingon ana ang pag-ampo, no? Okay. Tungod kay relasyon man siya. So, unsa man ang sinugdanan sa maayo nga relasyon? Kanang relasyon nga mulungtad. Naamba kamoy mga higala sa una nga hangtod karon after 20, 30, 40 years, imo gyapon mga higala. Na ano? Mga magtiayon, pila ang pinakadugay nga kamingyoon karon nga niya karon dinhi nga couple. Magtiayon o mingyo. Pila na mo katuig? Pila? 50? 53. Napay labaw sa 53? Okay. Akong amigo, no? Pila toy? 55, no? Murag bidding ni ba? Oh. Nganong nakalahutay man ang mga magtiayon? O nganong nakalahutay man ang mga ginikanan sa pagpaeskwela o pagpaningkamot para sa ilang mga anak? Nga dili man lunlon kalipay ang kinabuhi sa pamilya. Ngano man, ato na siya makita karon. Pero, bisan ang kamingyoon, dili diretso siya. Daghan mga kamingyoon na nga guba, no? Wala mulungtad, wala mulahutay, tungod kay diretso mingyo nga wala sila mag-ila-ila. Muna nga, sa kinabuhi sa magtiayon, sa dili pa unta sila mosulod sa sakramento mo, dawat sa sakramento sa kamingyoon, naaunta ka ng pag-ila-ila. No? Karon usa lang ka text, wala na dayon, okay na. No? Okay na, kita na dayon. Ug dunay nahitabo kanila. Pagkahuman, wala na dayon. Pero, ang mulungtad nga relasyon magsugod sa pag-ila-ila. Pag-ila-ila. Og nianang pag-ila-ila, pananglitan sa mga manag-uyab, managtrato. Unsaon nimo pag-ila ang imong hinigugma? Usahay mo ingon ka, mga unta. Sige, mga unta. Wala ra ba ko'y kwarta? No? Sige, naamay akong gamay nga allowance. No? Mga unta. Unsay mo orderon? No? Kini akong gusto. Ingon po ka, kini po akong gusto. Sa inyong pagpadayag sa inyong mga gusto, naghinay-hinay na mo sa pagsinati sa inyong mga kapareho o kalainan. Mananaw tag sini. Sige, mananaw tag sini. Gusto kong love story. Gusto kong gubat. No? Gusto kong aksyon. No? Diha padaan sa mga desisyon nga inyong gihimo, adunay getting to know. O kita pod sa atong kinabuhi sa pag-ampo, kano sa kita nakasugod nga mag-ampo, kanang dadon kita ni nanay o ni tatay sa simbahan, dadon kita sa prosesyon, dadon kita sa Bible sharing, ang akong mga choir sa una, sa parokya sa una, no? Uban pa ang ilang mga anak, mag-choir, no? Ila pang kuguson, dala pagbibiron, no? Karon katong mga gipangkugos nila, pagbalik nako, napari obispo nako, pagbalik nako sila na ang choir. No? Asa sila nakatuon tungod sa pag-agak sa ilang mga ginikanan, no? Getting to know. Og ngano man nga unsa man ang hinungdan nganong kinahanglan man ang pag-ila-ila tungod kay dili kita makahigugma kung dili nato siya kaila. We cannot love
what we do not know. Mao nga, kung mahinumdum kamo kato mga edad-idara na dinhi, ang inyong mga bana karon sa ilang pagpangulitaw kaninyo, gisugot ninyo, ug unya hapit na kamo magminyo, dunay panahon nga kamo ipapuyo kadyot sa balay og magtrabaho ka uban sa mga miyembro sa pamilya. Because the family wants to know kung ang akong anak anaa ba sa maayo nga mga kamot. No? Getting to know. Mao nga ang atong gipangita dinhi is knowledge. Knowledge. Og kita, makaila kita kang Hesus sa Ginoo, pinaagi sa pagbasa sa Biblia, pinaagi sa pagampo, pinaagi sa mga pagwali, pinaagi sa mga talks, pinaagi sa mga conferences, og daghan pang uban. Recollections. Sama niini. Ug unya, ang atong kahibalo, importante kini para sa ikaduha nga stage, ikaduha nga ang sa relasyon. From knowledge sa kahibalo, mutikang kita sa ikaduha nga ang nga mao ang paghigugma. From knowing to loving. Nga gihinay-hinay na nako siya pagdawat. O kana ayang gusto, kini ang akong gusto, magkasinabot kami ni aning mga butanga, pero doon na po'y mga butang nga managlahi kami. Og kini nga stage, no? The second stage, from knowing to loving, ang atong gipangita dinhi ang experience, kasinatian sa atong panag-uban, panagrelasyon. No? Mao kana ang atong gipangita o giapas on the second stage. Experience. Mao nga, human karon sa akong talk, manghilom kita, expose na to ang Blessed Sacrament, ug unya magampo kita. Atong i-experience, atong sination ang Ginoo. Apan, dili pa na siya ang hingpit. This stage is the second stage. Doon na pa'y ikatulo nga ang sa tinuod nga paghigugma. Tungod kay kini nga matang sa paghigugma, this second stage of relating with God, daghan pa kaayo og mga kondisyon. Muna nga, dunay posibilidad nga magbulag pa ang manag-uyab dinhi nga stage. Tungod kay, murag dili mangyud ko makadawat nga ingon ani siya. Og dili po ko niya madawat nga ingon ani ako. Na ay mga madiskubre bahin kaniya, og dili ko ganahan. Mao nga, ang pamaagi sa paghigugma nining ikaduha nga ang aduna gihapoy kondisyon. Sige, bakig-uli ko sa imo, basta kay, dili na ka maghimo niini. Oh, paiskwilahon ta ka, o balik, basta kay, kini ang imong buhaton. Na ay mga kondisyon. So, while there is already love, but that love is still imperfect. Nagwarning na ang akong relo. Dili pa siya hingpit, no? Kining ikaduha nga matang nga ang sa pagampo o paghigugma sa Ginoo. Mao nga daghan kanato nga nagampo na sa Ginoo, nahigugma na sa Ginoo, usahay mo backslide kita tungod kay ang Ginoo wala magtubag sa akong mga pagampo. So dunay kondisyon. Samtang dunay kondisyon ang atong pakigrelasyon sa uban, mauusab ka na ang mahitabo sa atong kinabuhi sa pagampo.
Kung ang Ginoo dili mahatag sa akong mga gikinahanglan, ikaw na bahala diya. Wala na ko'y labot kung unsa imong gusto. Pero sa atong nasinati sa kinabuhi, daghan kaayo kanato nga nakatikang sa ikatulo nga ang-ang. Nganong nakaabot sila dinhi? Miagi sila dinhi. Kini. Tungod kay kini, mauna kining atong gitawag og tinuod nga paghigugma. Ato nang hisgutan unya. Aron kita makaabot ni ining third level, third stage of our prayer, of our relationship with God, kinahanglan nato ang bridge. Kini, muning tulay para makaabot kita dinhi. No? The bridge. Og unsa man kana siya, mao kanang atong gitawag og affective prayer. Kana bitawng matandog ta, no? Ganahan ko maminaw kanimo kay matandog ko. Ganahan ko unsa imong favorite nga linya sa Biblia? Doon na mo'y paborito nga linya sa Biblia? Unsa inyong favorite nga paborito? Favorite nga linya sa Biblia? Sige be? Nga bisan og walay Biblia, mahibaluan nimo. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Kanang mga kanang mga biblical passages, nahimo nato silang paborito tungod kay adunay panghitabo sa atong kinabuhi nga kini buhi sa atong kasinatian. Unsa imong favorite song? Song Our Father. Kanang love song. Team song namo. Dili Power of Love. Love is in the air. Love is in the air. Okay. Kitang tanan doon na kita'y mga tingali, halos ka na to dinhi kung dili tanan. Doon na kita'y mga paborito nga mga kanta. O kana nga paborito nga kanta is anchored, no? Nakagamot, no? Diha sa usa ka kasinatian nga dili nato malimtan. No? Unya, doon na tayo mga paborito nga mga lingkuranan. No? Kung magsimba kita, doon na tayo mga paborito nga mga lingkuranan. No? Nakamatikod mo, ana? No? Wala may nagkuana na sa inyo, wala nagbuot, no? Pero dunay lingkuranan nga imong pilion kay pagbati nimo nga kung dinhi ko maglingkod, mura og mas dali ang akong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, di ba? Oh. So, muna nga ako di ko maglisod pag-check sa attendance kay tara na dito, no? Oh. Natay mga paborito nga mga dapit. O kining tanan, kung mag-ampo ta, mura og ma-feel na to nga naang Ginoo. Kung mag-ampo ako na ni akong favorite biblical passage, scripture passage, mura og naa-diretso ang Ginoo. Naay background music nga ako lang ipatukar, matandog na din ako kaayo, no? Unya, mas ganahan ko mag-ampo tungod kay natandog ako, maayo ang ako mga pamalandong. No? Karon. Mga charismatics pananglitan. Humana ang Life in the Spirit Seminar. Grabe nga hilak panahon sa Life in the Spirit Seminar. Magbag-o na gyud panahon sa Corsilio, no? Nabag-o, no? Christian Life Seminar, no? Bag-o na, no? Di lagi ko mobalik sa akong karaan nga kinabuhi. Nabag-o na ko. Musaad na ko og bag-o nga kinabuhi. Magpuyo na kong bag-o nga kinabuhi. Pero, panahon sa seminar o pipila ka mga prayer meetings, pagkanta na gani,
Alive, alive, alive forevermore. Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah. Kusog kayong tingog, tandog kayo. In moments like this, I sing out a song. Maghilak na. No, naada mag-istorya nga, mag-isuo na itong ko. No? So, dagang kayo, no? Very solemn. And then, we are moved. Og mag-ingon kita nga, naagyuri ay ang Ginoo. Karon, that stage is still loving, but still selfish. Tungod kay, ang akong basihanan sa akong pag-ampo, mauman ang mga maayo nga mga pagbati, maayo nga mga huna-huna, nadawat nako ang akong gikinahanglan sa Ginoo. Aron kita tudluan sa Ginoo sa tinuod gayud nga paghigugma para makaabot kita dinhi, which is ang goal is transformation. Kabag-uhan nato sa atong kinabuhi sa pag-ampo o kinabuhi sa paghigugma. Aron makaabot kita dinhi, gikan dinhi adunay bridge. Og dinhi niining maong bridge nga ang para makaabot ako dinhi, the last stage from loving that is still selfish to truly loving that is tinuod gayud nga pag-ampo, walay kondisyon. Kining effective prayer, mao kini ang tulay nga magdala kanato nganhi sa tinuod nga pag-ampo. Ug unsay buhaton sa Ginoo dinhi? Dunay mahitabo nga gitawag og intermittent dryness. Kana bitawng okay karon naa ang Ginoo, pagkasunod murag mawala na sab. Natandog ako, pero nganong dili man matandog ang mga tao sa pipila ka mga higayon, no? Mura bitaw og naa kuhaon. Hangtod moabot ang higayon nga kuhaon niya ang mga pagbati nga nindot kaayo, dili niya ihatag tanan ang atong gusto, ang tanan nato nga mga plano dili matuman. God slowly withdraws all the things that we enjoy. Aron, kung mag-ampo kita, we pray not because we seek the consolations of God, but we seek the God of consolation. Buti pasabot nga kung mag-ampo kita, dili lang tungod kay nag-enjoy kita. Dili lang tungod kay natandog kita, pagkanta nato, tandog kita. Muabot ang higayon nga malaka ayo ang atong pag-ampo. Dili ihatag sa Ginoo ang atong mga gikinahanglan. God is now withdrawing the consolation experiences. Ngano man, tungod kay hinay-hinay kita niya tudluan kung unsa ang tinuod nga paghigugma. Nga ang tinuod nga paghigugma, dili gana-gana. Love is not a feeling. Love has some feelings, but it is not just a feeling. Love is a decision. Mao nga ang mga ginikanan, bisan og kapuyan sila sa gabi, kay daghang kay trabaho the night before. Tungod kay nahigugma sila sa ilang pamilya ug mga anak nga moeskwela na, bisag unsa kakapoy, mobangon sila, bisag dili sila ganahan. Ang pari pod, bisag dili siya ganahan magmisa, Domingo daghan kay misa, 6 ka misa, 5 ka misa. Pinakadaghan ako nga misa 7. Ug unya, pagkagabi naapay manuktok para sa masakiton. Ug alas 5 pa ang imong misa sa cathedral dito sa Cagayan. Giganahan ba ko niadto? Wala. Walay lami. Pero muundang ba ko pagserbisyo? Dili. Bisag walay lami. Akong buhaton. Tungod kay mao kana ang tinuod nga paghigugma. Ang tinuod nga paghigugma,
dili magagad unsay akong gibati, kundili unsa ang panginahanglan sa akong gihigugma. That is truly loving. Karon mangutan na kita, unsa man ang mga timailhan nga ang atong mga kamala sa kinabuhi sa pagampo o sa paghigugma gikan gayud sa Ginoo para makaabot kita sa third stage. Kini nga mga timailhan gihatag ni San Juan de la Cruz, St. John of the Cross. Usa sa atong mga batid nga spiritual writer. Una, nag-ingon siya nga ang usa ka timailhan nga kita gidapit na sa Ginoo gikan sa gugma nga dunay mga kondisyon o pagampo sa Ginoo nga dunay mga kondisyon ngadto sa tinuoray gayud nga pagsalig og paghigugma sa Ginoo bisan og dili niya ihatag ang tanan nga akong gusto. Even if I don't feel good, I will still believe and trust and love God. Makaabot ako dinhi. So, ingon si St. John of the Cross, ang usa sa mga signs timailhan, ang tao dili na malipay. Buti pasabot, dili niya mabati, no? Dili na siya matandog. Nagtuo gyapon siya pero mura og dili na ang basihanan sa iyang pagtuo sa Ginoo kanang natandog siya o wala. Ang iyang pagpuyo sa pakigrelasyon sa uban dili tungod kay ganahan siya. Ug unya dili na pud siya malipay sa mga butang sa kalibutan. Sa una, naalang ko'y cellphone nga inaani nga model, malipay na ko. Oh, napalit na ko. Pero pagkahuman pila ka bulan na sa bago nga model, kato na pud akong gusto. Endless. Doon na lang ko'y ma-deposit 10,000, okay na ko. Pero pag abot sa 10,000, may 20, 30, 40, 1 million, 2 million. No? Endless. Kung dili na makapalipay ka nato ang mga butang sa kalibutan. Malipay pero murag naikulang, naikahawang. No? Naikahawang. Kana usa ka indicator, usa ka sign nga gidapit kita sa Ginoo niya nang lawom-lawom na nga matang sa pakigrelasyon, sa pagampo. Ikaduha, ang atong panghuna-huna, ang atong galamhan, naghuna-huna sa Ginoo. Pero, atong gibati nga, dili kita angayan. Mao nga ang tinuod gayud nga maampuon nga tao, dili siya garbuso o arrogante, nga ako mas buutan pa kaysa uban. Si Saint Francis of Assisi nag-ingon, I am the greatest sinner of the world. Buutan na ni nga tao ha? Tungod kay ang tao, kung maduol siya sa Ginoo, mas duol siya sa Ginoo, kung mas duol kita sa Ginoo, mas makita nato ang contrast, ang kalainan. Sama sa puti nga imong iduol sa itom, mas mulutaw ang ilang kalainan. Kung muduol kita sa Ginoo, nga puno sa gugma, makita nato ang atong kakulang sa paghigugma. Mao nga, sakit kini para sa usa ka tawo nga nag-ampo tungod kay samtang gusto ako maghuna-huna sa Ginoo, pero ang akong gibati, dili ako angayan. Og ang ikatulo, og dili malalis nga timailhan nga sign. Bisan og wala na'y makapalipay kanako, butang sa kalibutan, dili na ko matandog sa mga sayaw-sayaw, mga biblical text, dili na ko kanagaling matandog, walay maayo nga mga insights, malatanan, dry tanan, og ingon og
Dili ako angayan makigistorya sa Ginoo. The third sign is very important. Kanang bisan og dili angayan, dunay kalayo nga gihalingan sa Ginoo sa kahiladman nga dili mapalong. Kanang bisag walay lami magsimba naa gihapon ka. Bisag dili walay lami magtuon gihapon ka. Bisan walay lami ang imong mga trabaho, apan imo gihapon gihimo. Tungod kay ang kinabuhi, dili bahin sa mga butang nga lami lamang. Dunay pangandoy nga mahiuban sa Ginoo. Og kung mas lisod ang atong kinabuhi, mas simple ang atong pag-ampo. Kaila mo niini? Si Veronica, si Monica, ang inahan ni San Agustin. Daghan siya gipangayo sa Ginoo. Unsa iyang pinaka-importante nga gipangayo? Kabaguhan ni Agustin, nga bisyoso kayo. No? Daghan kay bisyo. O miabot sa iyang higayon, sa kinabuhi sa pag-ampo nga, ang tanan mga pulong nga iyang gilitok, nahurot na. Ug unya, ang katapusan niya nga pamaagi sa pag-ampo, mao ang pag-ampo pinaagi sa iyang mga luha. She prayed with her tears for the conversion of her son, Augustine. Mao nga, ako mag-ingon, as life gets more difficult, prayer becomes more simple. At times, words are not necessary. Just presence, silence, and tears. Pila ba ka mga ginikanan dinhi, nag-ampo, pinagi sa ilang mga luha? Kay hurot ng tanan. Wala na mga pulong. Kini si Saint Francis Xavier. Santo na ni siya karon, no? Saint Francis. Pero usa siya ka Jesuita. Og iyang roommate ang nahimo gihapong santos nga founder sa mga Jesuita nga mga pari. Si San Ignacio de Loyola. Kini siya na-assign sa isip secretary sa ilang kapunungan, sa ilang congregation. O gunya, siya ang original member of the congregation, the Society of Jesus, nga nakagawa sa Europa aron sa pagsangyaw. Abot siya Portugal, Lisbon, Portugal, India, o gunya Japan. Ug daghan pa mga lugar nga iyang naadtuan. Og kabalo kitaon sa kalisod ang kinabuhi sa misyonero. Og tingali, dunay mga panahon nga gilaay siya pagbaklay. Sumala sa pakisusi, sumala sa mga scholars, dili kuno mumino sa 30,000 ka mga converts nga iyang nabunyagan. Nahimong mga Kristiyanos. 30,000. Lain-lain nga mga nasod. Og sa una, baklayo nimo. Og kini si San Francisco Javier. Usa ka tinuod nga misyonero. Nga ang iyang pag-alagad sa Ginoo, dili tungod kay feel niya. Dili tungod kay maayo ang dagan. Kundili panahon sa mga kalisod, nagpadayon siya sa pagsalig o pag-alagad sa Ginoo. Mao,
nga iyang gi-compose kini maong prayer. Pagkakabighani. Nag-ingon siya, Ginoo, na bihag ako kanimo, dili tungod sa imong gipasalig kanako. Nabihag ako kanimo tungod kay, dili tungod kay, nahadlok ako sa impyerno, o nahigugma ako kanimo tungod kay, gusto ko makasulod sa langit. Nabihag ako sa pamaagi sa imong paghigugma. Kini nga level sa paghigugma. Kana nga level sa paghigugma. Ug nag-ingon si San Francisco, Ginoo, bisan walay kalayo sa impyerno, bisan walay langit, silbihan o higugmaon ko ikaw. Kung mamatay ako o akong mahibaluan, madiskubrihan, nga ang tanan nga imong mga pasalig diha sa Biblia, mga bula lamang, ayaw kabalaka, kay dili ako muundang paghigugma kanimo, ug walay makapausab ni ana. Kana nga matang sa paghigugma, kitang tanan gidapit. Kung makaabot ni ini nga ang sa tinuon nga paghigugma ang usa ka ginikanan, magtarong sila o dili, malampuson sila o mapakyas, anaa gihapon kini maong gugma. Kung ang mga pari mag-alagad sa mga tao nga walay pili, bisan og dili makahatag alagaran, dili unsay makuha, pagkaanindot sa atong simbahan. Ma-imagine nato nga kung ang atong mga politiko makaabot niini nga stage, nga tanan kabulahanan, mapahimuslan, bisan sa mga tao nga wala magbutar kanila, nga walay color coding, unsa kaha kaanindot ang pagbati sa mga kabus. Bisan og ang tanan nga imong gisulti, Ginoo, bakak. Bisan kung ang imong tanan gisulti, bakak. Magpabilin ako sa paghigugma kanimo. That is pure love. Ug mao kana ang gugma. Diin ang tibuok kalibutan, bisan og unsa kadako ang ilang mansyon, bisan unsa sila kadato, hawang lang gihapon ang kinabuhi, kay wala sila makasulay
nabuhi. Apan malipayon ang ilang pamilya, tungod kay nakaabot sila ang kakabus nag-edukar sa ilang kasing-kasing nga mahigugma, bisan kung mainitan, bisan kung maulanan, bisan unsay mahitabo. And that is the kind of love that parents can offer to their children. Ug dili kita mabalaka nga sayang ang atong mga paghigugma sa mga tao nga dili gani makamaong magpasalamat. Ayaw kabalaka. Tungod kay si bisan kinsa nga makatilaw nini nga matang sa paghigugma, mausab ang iyang kinabuhi. Hinay-hinay. Mao nga kung mahinumdum ako, magbalik ako og lantaw sa akong kasinatian sa among pamilya. Ang nagsustener sa akong pagkapari, mao ang gugma sa akong pamilya, ilabi na sa akong inahan. Doon ay panahon nga nag-crisis ko o gusto ko nga mugawa sa seminaryo o dili na magpari. Mao nga, pag uli na ako sa balay, gisultihan ako akong nanay, kay siya raman ang nabilin sa balay niadtong gabi una. Og nag-ingon ko sa akong nanay, Nay, dili na ko magpari. Kay lisod man di ay magpari. Duha sa akong mga paris priest, ning gawas og namingyo. Og nagingon ko, dili di ay sayon ang pagkapari. Mao nga, naguna-una ko nga mong gawas. Apin ako og palayason ko sa akong nanay. Tamparuson ko sa akong nanay kay nagpakaulaw. Kay duha na lang katuig sa dili pa ko ordinahan. Ugon niya mo gawas ako. Kaulaw sa mga silingan. Kaulaw sa mga benefactors. Pero ang akong nanay, mitindog siya sa iyang gilingkuran. Ugon niya miatubang siya kanako. Og iya akong gipatindog. Og iya akong gigakos. Kung akong hinamduman ang mga panahon nga gigakos ako sa akong nanay, that was the embrace that I could not forget. Gigakos ko niya sa ordination, pero kadtong panahon nga gusto ko magawas, iya kong gigakos sa hugot gyud kaayo. Og madunggan ako ang iyang dughan nga magbakho sa paghila. Pero ang akong nanay nag-ingon, Anak, bisag dili ka mapari, palangga tagihapon ikaw. Even if you will not become a priest, I will continue to love you. Daghan mga anak committed suicide because when they are confused, nobody assure them of this kind of love. If we want cases of suicides to stop, we have to love people on this level. Mao nga ang mga magtiayon nag-ingon, higugmaon ko ikaw sa kasakit o kalipay, sa kakabus o sa kahamog-gaway, sa sakit o sa maayong panglawas. Only a person who reach this level will be able to love that way. O kini nga gugma,
dili kini maabot sa tawhanon nga kapasidad, kundili pinaagi sa grasya o kaluoy sa Ginoo kanato ug nagtudlo kanato unsaon sa paghigugma sa tinuoray kayo. Bisan walay impyerno, bisan walay langit, bisan og imo kong giilad, decision to love you. Kana ang gugma nga gipangandoy sa mga miyembro sa pamilya, sa atong katilingban, sa atong nasod, ug sa tibuok kalibutan.